Pagawat niya pilay. Yung pilay, wako kayo na ng inyong kalaki. Mura man nagwala na bukal, gibuwa-buwa pa man na. Buwak na yan ang pangaka ko lang. The dagat is very linaw. Nanaloy kasada di sa miss. Nanaloy kasada. Ha? Ha? Terus karsada ta age? Guys, grabe kalinaw sa dagat oy. Di pa akong kauban, di ka maumulakaw. Kakay. Sa dagat, sa buwan mo. The shoe is kamang-kamang kay si Missy di ka maumulakaw sa bakilid. Lay. Puya lay. Ay guys, ka-OE. Na, grabe ka lang. Init kay dito bagi ka na mo padong dire. Kay ang adlaw pabor may sa adlaw. Kini dire grabe sad kalandong. Murag wala pa mo silang ang adlaw. Kaya bali-bali ning bungtod na mo dire. Dagat na mo di dire. Sige. Ay lagi pagunit anang humok kay madana nimo. Kamang-kamang na iyang style. Dungog na namoon sa kasaba ang ubos. Grabe ka gwapa. Nature na nature yun. Gawam kayo na mga gianan. Singgitis ka kiki. Singgitis kiki ba? Mes. Gunit ra ng kilid. Gunit ra ng pangpang. Masagirit. Dili eh, di na masagirit. Kay umog ang kuan. Anas pangpang na. Na. Guys, mao na ang lugar no. Welcome sa my channel. This is our mao na ang lugar. Mao na ang baybayon. Daghan kaayo pangpang. So, enjoy lang sa pagtanaw sa palibot. Na very nature. Natural ra jud siya kaayo, wala din na renovate din sa among lugar. Bukal ka na. Tawa ang sigat sa likod nila. Nasa gisabaw na, dana. Taong. Mise! Dili lagi dinari lagi mga plan. Pilay, unsam na yung magkakaon dalay. Kakawat kagis dalay? Ayaw mo na lang. Ang kubuko naman iluot oy. Nakimpitan ang Oy, ko si. tas lakan na. Ibo mamaak ni. Ana di na ginamit pag mamaak jud wala kay kadug. Dito sa kanan junior. Patya na siya. Patya ba patya? Pag mamaak pang kiti ana. Awa. Lawa. Unsa naman yung taon ninyo? Ay naman kikulata. Oh, di aman lagi anak sa ubod. Unsa ni siya ubod sa ito? Los para pa man pud ani ni hagnahong oy. Patay guro na daan. Di, tinga tisod di. Patay guro na daan. Nana na siya kuan oy color oy. Kana ba karon pa man pud kita ginana orange nga moong. Inani man kasagaran ako makita katong dagko ni bapuskan. Puskan. Sa laod man agot eh. Pangkulan. Kulan mo dyan. Mama na makuha ito dito no. Naman ang kulan. Kapal ng mukha to. Ay dagko anak dala lain na na imong picture ay katong gipang tuwa oh. Common man to kini kay tagsara na. Mamari ko sa Pilipinas ba? Lagi na kini kay talagsa man kita ni kay di Wa na. ginaay nakakitaan eh.
Unsa ni tiki-tiki? Wala kita pilog tuan. Di mo. Tiki. Subaon man ji. Baon naman. Oh, bakit ito nagtuwa ko baon tanan? Baon. Kini kanang wa man niya pilag-tuwa oh. Ganahan ko ibutan mo sa dito. Tuguro ko niya. Hi Ming. Asa taga diin mo kaming? Ha? Ming. Taga diin kaming? Ano daw? Siya kita Jun. Ha? Dara. Wala wag klaro ni pagkari ato ka. Matambok kag usa ka adlaw, muniwang kag usa ka semana kay kada Domingo ra ni mga tawo mo nagat. Ang iring manambok usa ka adlaw nya muniwang usa ka semana. Ako niya, may taong susunod ko ulit. Nana sa silang undo mo unong. Kini kay pinikas, nya kini wala pikasa. Asa ko napikas mo? Ako daw. Buti pasabot ninyo ani. Amay wala na pikas diha. Kana. Hala ako magpikas ako. Ano dai mo? Kanang gagmay din pikas. Kini kay ug dagko pa ni mahal kay ni ay. Kani mapikaw na imong pikas, yo kay ngipon. Pero wag nagpikas din ha. Asang lamas? Iyo na mas kinino. Nagda ko gahapon og kuan, Bombay. Kuan oy sabaw. Kasi dito mo to abi Bombay ko dun. Yawi ko mo, ay paita ko na yawi mo ko motor mo yang ginam, agatan. Ha? Yawi mo ko motor, yawi lagi motor. Mo na kay mo ngayo. Ni Cardo nagkaon. Halas ka kay chingkiniha patud ato to na mare. Kay. Ubus niya. Okbi ko na miya. Ano nitambok mga katsoy. Pagod ni Pilay. Pilay. Wa ko kayo na ng inyong kalaki. Buhay pa kayo kuan ay. Mura man nagwala na bukal, gibuwa-buwa pa man na. Buak na yan ang pangaka ko. Pilay. Ay, di na subaon eh. Patras, kilit. Yaman. Pilay. Nanguwag naman guro ni. Nadaga naman eh. Oh, ani na lang siguro ni siya. Lakaron pala kita ni mo lok, di ka lok. Ikaw ditong nanagat di ato? Anong kuha ni mo? Kisa kuyog ni mo? Ikaw Clyde? Dili man si Clyde gini pag-abot gud nako, ikaw mo ko kita nimo. Kakuha ni mo lighter ano eh? Oo. Adto pa law dali. Gaya na ay. La. Gutom na si Clyde oy. Sabi sudla na ni. Butang ko lang bagat. Bato nya butang suka. Ano na? Ano mo kinilaw ka? Sarap ka bukoy. Hindi butang na. Kamu sabaw. Kuan ay. Gitagang ko nyak sinugba puros lagpad. Ayo ray. Dapat pangtano. Oo, labayan. Eh, kuan ang usaw. Say mo kuan. Pero masabuan ng kinit. Kisan po na tanong ulan pinupos nga. Pero masabuan ng kinit si. Aw kanang Gawas lang, gawas lang, gawas lang. ay tapos sa kinit. Ayo ray. Ano na siya? Ito ba? Ano siya? Kasawin nito siya sa tumas. Init? Sa buwan ko din eh. Okay mo siya? Pinuwalit. Di lang ko, sinugba, maganahan tanin. Magdakang tinuwang to. Nabahugan ko din. Ikaw ba ganyan na siya? Diyan ka magwangan? Lai! Pilay! Kamu kita natin na. Gusto sa kita ko naman eh.
Wah, dala na ako man dari. Pasalipod sa dakong pang-pang. Nakaingon to ni Kado na mara na nga unin mga bataan. Nangirog mo. Siya. Tumbanan naman ang inyong gikanaan. Wala ka ni kaon? Wala na lang kaldero. Hugo pa. Diyan, ang kinilaw dyan. Ito. Kaya kaldero, gamay naman na bahog eh. Kita kayo nila na po ang ibig-ibig. Ako na isda. Saan kayo eh?